Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Karon mga bata, magtuon ta og sulat sa dako o gamay nga litrang I. Tan-awan ninyo ha. Sunod, isa pa. Karon mga bata, kamo na lang bi, isulat ang dako nga litrang I. Karon, magtuon ta unsaon pagsulat ang gamay nga litrang I. Isa pa. Sunod, kamo na lang bi, isulat ang gamay nga litrang I. Very good mga bata. Mauto ang dako o gamay nga litrang I nga iyang tingog I. Magtuon ta karon sa litra I ug tingog I. Litrang I ug tingog I. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa tingog I. Igorot, injection, insekto, sunod mga bata, ilha ang hulagway, pangitaa ang tingog I na aba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Sunod, lingini ang mga litra nga anaay tingog nga I. Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang I. Ipadayon ang pagsulat sa litrang I sa bakanting linya. Daghang salamat! Bye-bye!